Good news alang sa mga senior citizens sa Talisay City kay sugod sa edad nga 90 anyos, pwede nang makadawat sa centenarian cash gift gikan sa kagamhanan sa Dakbayan. May ang report ni Femery Dumabo. Giaprobahan sa konseho sa Dakbayan sa Talisay ang gidusong kausaban sa ordinansa nga cash gift alang sa mga senior citizen. Sa kausaban, inay nga 50,000 pesos ang madawat sa matag senior citizen nga mag-edad og 100 years old. Karon, makadawat na og 100,000 pesos. Sa kausaban, makadawat usab og 20,000 pesos sugod na sa pag-edad pa lang og 90 anyos. Laing 30,000 pesos usab ang makuha sa pag-edad na sa senior citizen og 95 anyos. Ang nahibiling 50,000 pesos madawat inig pagpatong na sa senior citizen sa edad nga 100 years old. Usually manggod sa among observation sa konseho o sa mayor, di gyud tagsara gyud kay ta makaabot og 100 years old. So mo to si mayor murag nakuha na 90 na lang nato. Ato sigud og ang edad. Aron maka-avail yun, daghan-daghan po ang maka-avail. Usahay manggod at 90 years old, basig ubay-ubay ng maintenance na gastuhonon, at least na ma-feel lang nila ang ilang gobyerno. Niagi naman kung dubinta, wa ko'y madawat, or 96, 97, 98, 99, unsaon na ko pagdawat atong pagdubinta ay 5 nako. So nabutang tag provision sa ordinance na starting next year na ay one-time payment. So, ang 91 years old, 92, 93, 94, tanan, makadawat og 20,000 pesos next year. Supposedly, nadawat nila pag nubinta nila. Okay. Then, ang 96, 97, 98, 99, mudawat og 30,000 next year. Supposedly, atong madawat atong 95 sila. Sugod kining ipatuman sa Enero na sunod tuig. Sa pagkakaroon, nakatala ang City Social Welfare Services og 147 ka mga senior citizens nga makadawat na og incentive sunod tuig. Ang Dakbayan sa Talisay adunay dulaan sa 16,000 ka mga rehistradong senior citizen nga makadawat og 6,600 pesos matag tuig. Oba ni Godfrey Rilien og Rod Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.